Ay, tagnaan ha. Tagnaan eh. Dapat rin premium. Sa matagnaan mo ni. Okay. Okay, dula ta. Unsa man bagay? Dili. Lugar. Dili. Tao. Oo, tama. Close me? Dili kayo. Close mo. Oo, close. Kayo na kayo. Unsa ni siya kanang sexy hot? Oo, sexy. Asa may mas gamay na mo? Mas sexy ito siya. Pution. Puti. Gamay memories duha. Naa. Daghan, pero nalintaran ako eh. Nasa yatag nimo. Naa. Unsa man to? Rilo. Asa man niluloron? Ay, what? Asan na to? Saan na ako? Asa relo? Pakita ako sa relo. Nalimtan na lagi na ako. Pakita ako sa relo. Nalimtan na Badyakan ka karon, di ko mo pakita ako sa relo. O, di ba? Yes, God!